Malipayong adlaw mga kapaglabi kalagsoon. Basta ka adlaw ipapahulay sa tanan mga minahal. Kanunay nagapatalinghog, nagasunod pagtan-aw sa ato mensahe sa kamatuoran. Labi na nining adlaw nga kita magapamalando na usab sa dako uyamot nga pulong sa Ginoo diyo sa balaang kasulatan bahin sa usa ka kinabuhi sa tao nga ginasulat sa libro nga dili madunot ang balaang kasulatan diha sa unang Samuel kapitulo 3 bersikulo 19 ngadto sa 20 sa kinabuhi ni Samuel. Nagaingon og si Samuel nagtubo og si Jehovah naguban kaniya og wala magkatugot nga ang mga nga may mahulog sa iyang pulong sa yuta og ang tibuok Israel gikan sa Dan bisan ngadto sa Beersheba nang hibalo kasi Samuel nahimutang aron mahimo nga usa ka manalagna ni Jehovah saka nindot nga sugilanon nato sundan ining adlaw sa mga katuigan sukad ang Dios unang nagpadayag sa iyang kaugalingon ngadto sa anak ni Ana ang pagtawag ang Samuel ngadto sa buluhaton sa pagkamanalagna mingabot nga pagailhon sa kinatibuk-an sa nasod pinaagi sa matinod-anon pagtahod no pagailhon kini siya sa pagtahod sa langit ng pahimangno ngadto sa balay ni Eli. Masakit og masulayon sama sa katungdanan kaniadto. Si Samuel naghatag og pamatuod sa iyang pagkamaunungon ingon nga mensahero ni Jehovah. Og si Jehovah naguban kaniya og wala magatugot nga may mga mahulog sa iyang pulong sa yuta. Og ang tibuok nga Israel gikan sa Dan bisan ngadto sa Beersheba nang hibalo nga si Samuel nahimutang aron mahimo nga usa ka manalagna ni Jehovah. Ang mga Israelita ingon nga nasod nagpadayon sa kahimtang nga walay pagtuo og nagsimba og Diyos og gisip nga usa ka silot sila nagpabilin nga ilalom sa Palestihanon. Sa niining panahon na si Samuel ming bisita sa syudad og sa mga balangay sa tibuok nga yuta nagabuhat sa pagliso sa kasing-kasing sa mga katawhan ngadto sa Dios sa ilang mga amahan og ang iyang mga paningkamot wala nakawang. Human nagaantos sa mga pagsakit sa ilang kaaway sulod sa kaluhaan katuig ang mga Israelita na nagbakho sunod kang Jehovah og si Samuel namulong sa tibok nga balay sa Israel nga nagaingon kung si Jehovah no kung kamo magpamalik ang Jehovah sa bugos niyong kasing-kasing nan isalikway ang inyong mga laing Diyos og ang mga astarot gikan sa taliwala ninyo og ipatumong ang inyong kasing-kasing ngadto kang Jehovah og mag-alagad kaniya lamang og siya magaluwas kaninyo gikan sa kamot sa mga Pilistihanon. Unang Samuel kapitulo 7 bersikulo 3. Dinhi atong makita ang praktikal nga pagka-Diyosnon kasing-kasing nga relihiyon mao'y gitudlo sa panahon ni Samuel. Ingon nga gitudlo ni Kristo sa dinhi pa siya sa yuta. Kung wala ang grasya ni Kristo, ang gawa sa dagway dinhi pa sa yuta. Sa relihiyon walay pulos sa karaang Israel. Sila sama sa mga moderno nga Israel. Adunay kinahanglanon karon sa matuod nga pagpabuhi sa kasing-kasing nga relihiyon. Ingon nga mas nasinati sa karaang Israel. Ang paghinulsol ang unang lakang sa pagahimuon sa tanan nga buot mabalik ngadto sa Dios. Walay makabuhat niini nga buluhaton alang sa uban. Kita sa matag usa kinahanglan magpaubos sa atong mga kalag sa tubangan sa Dios o gisalikway ang atong mga Diyos
kung ato na mabuhat ang tanan nga atong masarangan, ang Dios magapadayag kanato uban sa iyang kaluwasan. Patriarch and Prophets, pahina 589 ngadto sa 590. Kini nga pasidaan kapag laang migala igsuon nga pagtalikod sa mga Diyos-Diyos sa kalibutan. Usa ka pahimangno sa Ginoo sa ato kaadlawan karon nga mabalik kita sa tinuod nga buhi nga Dios o kita makabadayon sa magalagad, magpaubos, magpahinulsol kita aron kini adunay dakong kapuslanan ang grasya nga gihatag sa Ginoo nga dili makawang kanato ingon na kita nagapaabot kaniya. Kapag laam igila igsuon kanunay nagaimbitar ang Ginoo kanimo ug kanako kanaton tanan sa dili pagkawang sa hangyo sa Ginoo sama sa kadlawa ni Samuel. Kini gibalik kanato nining adlaw aron kita magahinuklog unsa ang mahimangno sa Ginoo nga ato kini pagadawaton aron kita magatubo o kanunay sa kanunay ang Ginoo man magauban kanato nga mga pulong nga gisgutan sa unahan dili walay matagak ngadto sa yuta ug ang tibuok katawhan sa Ginoo manghibalo mahimutang aron mahimo kita nga mga kanakan sa Ginoo. Mayong adlaw og malipayong adlaw papahulay kapag laami ka igsuon. Ginoo magapanalangin kanatong tanan.